mag-shopping ko pampalipas stress. Samtang ga shopping ko, nagwapo sa likod day oh. Doon sa grocery ay. Kuhaan sa akong pansit kan. Hoy, wala kita. Igunita na gaya na ako. Ikuha pa jud nimo. Ambi na. Wala, mama ng pulis na dakop na ko kagabi. Oh, pero yung furnace ko po siya. Yummy pag yun. Sa imo ha, ako ani. Amina, O, ani. ualag ni. Tanawan, abli noon. Ikaw, magod ba? Traoy mo na oh. Dahil, muha na. Nang sa na, dari, nausik lagi ni. Kamaman duwa gagunit. Bayarin na ninyo. Okay ma'am, I pay it. I'm sorry. Miss, kadali lang. Familiar ka sa kuha. Ikaw tumabay nga kawatan? Ha? Masay kawatan. Dili to ako, eh. Miss, I am SPO1 Nico de la Torre. Wa ka kahinomdom? Ako tong pulis nagdakop nimo dito sa village. Pusasan ko. Ali miss, dadun ka sa pulis. Banta. Anong sige makatutok-tutok sa kong duganan? Wala ba kay pambra? Naina ni mo ay manyak. Miss, ayaw pag-assume na manyakon ti ka. Naadi na isulod. Wala man gani na iunod. Hilasan sa taan ng lakihaw. Patay na ni, pulis na sa unahan sa makong buhaton. Ay, masumangal ko. Please, ayaw na ko ikulong. Maangkon na ko nga. Magpangawat akong tuyo dito. Ano man buhaton man to nimo? Unsa may rason? Nabuhat lang na ako to kay para sa akong lola. Kaya na siya sakit. Kinahanglan operan. Ang iyang cancer. Oh, sige, dili na lang di ka papriso. Pasabot ra sad ko sa imuha. Kaya nagdako man ko sa kong lola sad. Dili ti ka ikulong pero naay kondisyon. Ang sa may kondisyon. Kinahanglan mo trabaho ka sa kuha as a caregiver sa kong lola. Madili na sad ang akong pagpatay ni Mark. Ani. I want you to take care of my grandmother. Then busy na kayo ko sa kong trabaho. Si Fiona pud na akong igagaw, busy na sad kaayo siya siyang pamilya. Dugay na sad siya wala ka duaw sa amuha. What? Igagaw silang Fiona. So pwede na akong gamiton si Miko para makaduol ko nilang Mark. Okay, deal ko ana. Okay, so maadto na tayo lang lula. La, I'm home. Apo, kinsa man ang babae na imong gidala diri? Imuha ng uyab? Dili uy, mao na kong giher na magbantay sa imuha la. Abi na ako imuha ng uyab. Bagay biya mong duha. Lula uy, naabot na akong kaana la. Dili man siya jud ang babae na tipo na ako. Ayi! Wait lang laha, tawag ko na ko siya. Minyon, Saman! mauni si Lula sabil mo ni bantayan ni mo tingki imong bulan. Okay. Ali diri, dayon sa mong balay. La, lingkod sa dito la. Okay, apo. Hi, ako di si Marie, taga-tima ni Lula sa una. Retire ko, kaya grabe kayo ka-stricta. Dili mi close. Okay. Ako sa DSB, Ako di ay ang bagong magbantay ni Lula sa bill. Sige ha. Atong sana ko sa Lula, Estroyan. Saan ako? Hi po, La. Ako DSB, bagong gatiman nimo. Nan ako kinahanglan ang bagong matigbantay. Kabalo si Nico, anak. Kabalo ka? Bagay kaayo mo ni Nico. Si Lola jud oy. La, napansin na ako ba? Ikaw ra og si Fiona o si Nico ang naa sa mga pictures. Asa da ilang ginikanan la? Ang parents ni Fiona
na matay sa aksidente bag-ulang. Ang parents ni Nico nagbulag uban og afam iyang mama. Then ang iyang papa sad nakaminyo na sa laing. Maong ako na nabili na nilang duha. Tugtog na dako sila, ako na nagatima nila. Anak si Nico, ako jud pagkaligo anak sa bata pa. Hantod mga ni dako na. Kabalo ka apo kana si Nico. Juts na. Sukat sa pagkabata ako matagapaligo anak. Halala, tinuod. Bantog di ay nga walang yab or asawa. Kay Juts di ay na siya. Uy, dili na tinuod. Dili ni Juts, no? Dax kaya ni. Gusto nimo pakita na ako sa imo, ha? Kana na lang ko di magpakita sa kuha. O sige, tax na ka pero di ko sure kung tuli na ba ka? Ayaw ba? Dali na ko nilulan. Ali, dili pakit unti ka. Sige mga apo, enjoy sa mo dito. Juts di ay ni, ha? Ali, dari. Ayaw ba? Psst, naunsa ka? Wala pa gani. Tara na lang, oy. Dili na lang ako ipakita, oy. May ungol naman ka. Ulawan ako. Uy. Apo, musta man yung enjoy? Wala la, oy. Di yung roto sa crazy girl na ni Kalitrag. Wala la oy, naramig istroyan sa taas. O Nico, nasulti na ba nimo ang atong rules diri sa balay? Unsa naman pugka ni nga rules?